Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Punta na yung pagkaon, ha? Good girl. Mwah. Dili magkiat, ha? Magbinuotan ka nun, ay. Oh, mama. Good girl ako. Di yata tayo, no. Oo. Maayo ko, mao. Dali na, Dave. Sunod ako. Dini ka lang ha. Sundan ako sa mama nimo. Dili mo gawas ha. Yes, tatay. Promise. Diniraman ako. Wait ako ninyo, mama. Bayik, ha? Dayi mo bayik, tatay, ha? Wait ako ninyo, ha? Ulang ga. Mubalik mi din sa mama nimo. Magdungan na unya tas pagkaon. Hinawak na mama huwat, tatay, oh. Oh, sige na. Dini lang gid ka ha. Ato na ko. At yung tatay si kamata, mama. Yummy. Ingon bitaw ko manok. Tuman mama saan niya. Yaap mi. Unya kaon mi din ni. Unya payit mi toys. Ingon bitaw ko. Yummy. Ga. Kadugay pa ni mo misunod, uy. Mahinong danon ang akong matag segundo, Dave. Sorry. Gi pakigsultihan pa nako si Nia. kwarta. Kadaghan ko din eh. Basig mawa na sabi niya ni para sa una. Ubay para ba ni? Ay lang ko hatagi ini. Dawata. Ga. Kinalang dawaton mo ka na. Pero ga, daghan ra kay na. Mas daghan ba mo na sa miagi ni mga gihatag na ako. Kuyawan ko na mawa na sa miya na. Kaming may kawatan na bagay sa palibot. Dawata ba? Ga, Katapos ang higayon ko na ka ng paghatag ka nimo. ga, O katapos ang higayon na usab ni nato pa nakita, Dave. sa, Dili na ko gusto makita pa kag usab dito sa gawas akong gitrabahoan. Nga magbarog-barog ka dito. Dili mahimong may laing masayod mahitungod nimo. O dili... ga, Don't touch me! ga, Tingalik na kasabot ka na akong ngano, Dave. Dili na kinala magdaghan pagitag istorya. ga, ayaw ko ginaini. Ga, Dave, mahimo pa. Ayaw paghimo eksena din mo. Dili ka pa maawa? Pwede kang tao. huwag ko labot sa mga tao. Ikaw lang ang mahinungdanon alang nako ga, maluoy ka. Ayaw ko ginaini. Mahal kita ka. Ikaw na'y bahala ni Ili. Nasayod kong... nasayod kong... Dili na mo siya pasagdan. Ikaw na'y mahibaw mo sabot niya kung ganun... Kung yan dili na ko mahimo balik pa dito upan ninyo. Oh, shit. Ato na ko. Dave, magsaba! Ayaw kong kakasabing buhi ko! Dili ko mapuhi. Ayaw bigbihan Dave, nauunak mo ha! Uy, ikaw legit! Dili. Bisa pa kung sa'yo mo baton, dili ko mapuhi ni mo. Mahal ka. Nakinahanglan minindahili ni mo. Ayaw bibiyahe ka. Unsa ba, Dave? Ayoko! Uy, ikaw ba? Mama. Tatay. Ilin, balik sa dito. Kaon sa dito. O, okay na ni mama. Kaon sa tiwas ito. Kaon. Uy, ilagi ko sa ba? Balik ka. Imi, Dave! balik. Ilin, anak. Yan ang may gawas mangga. Dito ka na sa sod. Ayaw biyahin mo pagkaon. Hipuso niya to dito. Balik sa dito, kaw. Magpaso sana ako sa mama nimo. Sige na, balik sa dito. Paabot ako ha. Mubalik ako dayon. Ayok man ako, tatay. Iyak man ikaw.
uy. Ako awa yung mama ni mo. Ni lablab ra ko ni mama. Mo nga, ni kakus ko. Kita man ko, waki man ikaw mama. Biyaan na ta ako mama tatay. Helene, dili tabiya ni mama. O trabaho lang si mama, mao nga bibiya siya og una. Pero mabalik si mama. Balik ko ta niya. Tatay! No. Dili ko angay ang buhilak. Angay kong maglipay kaysa sa katapusan. Kawas nun ako gikan ni Dave. Dili na siya magpaabot pa na ako kamupali ko. Kawas nun ako. Mabuhatan ako ang tanan akong gusto. Mabuhatan ako ang tanan. Elaine, anak. Elaine, masalo ako. Masalo si Mama. Masalo ako. This is it. Brand new life. A brand new me. Hello, babe. Sorry nga. ka. Nag-drive. Naglibog pa ko kun asa ko mukaon. Ay, wa magkukumaanad gawa ka. Nanon ko nga ikaw ang mo desisyon kun asa kita mangaon. Balik na dire. Ha? Pero Balik na dire. Karon tayo. Kay may lagaw ta. okay. Coming, babe. Kung humana ka na, dali na. Malakaw na ta. Mamauli na ta. Unya sa tatay. Kaya kanina pa ta din eh. Gisigihan na tagtanaw sa mga empleyado din eh. Huwat sa tatay. Kadiyot lang. Gano'n man. Humana magkakaon, di ba? Huwat sa ta mama. Ingon ka, balik pa siya. Ingon ka, balikon ta niya. Payaki. Kanina ramalakaw mama. Wapayaki siya bayi. Ayaw paghila. Mama. Ay paghila ko. Di na mo balik din ay. Si mama ni Muskat nanan. May trabaho pa man siya. Adto na to sa pabuton si mama ni mo sa ato. Muna taniyag pauli. Mga dali na. Di ko. Huwat pa ako mama. Ingon man ka bayi siya. Dili maginahi sa o. Mamiya na ta din eh. Mamauli na ta. Kung dili ka gustong bunalan ta ka. Tatay. Ayaw, tatay. Ayaw, tatay. Dali na na. Dili na kaya ni tatay nga mupundo pa din yung dugay. Hindi ko hapit magkapugong sa akong gipati. Ang mauli na ta. Hey, huwag ka magutuma. Gigutom man, pero napasara na tingali ko. Wa ta makakaon o paniud to ka kanina kay milahos tag adto sa imong gikakita. Unsa na gurong orasa og mapay atong ikaon. Una sa paghigop ka ng sabaw. Aron, baso na nag-init ka ng imong tiyan. Butangi akong ball. Mas duol ka na nimo, babe. So, ikaw nang pagkuha. Mas maka-adjust ka sa ginaganaw na ini. Ayan. Gusto ka? Okay. Lami, dili ba? May ka kayong mamilit, babe. I know. Maayo ko sa tanang buta. Babe. Yes? May mo pang bakasyon lang una ta. Bisag makadiyot lang.
Mga 1 week ko ka. Oh no, not now, babe. May dagan pa kong buhato nun. Kaya dili na ko mahimong biyaan. Mao ba? Ako, may mo ba ako na lang sa mo bakasyon? Maka-leave ko, dili ba? Please? Alone? Yes? No. Babe. Dili mahimong bakasyon ka nga ikaw ra. I should be with you. Thank you, babe. So, asa ta? Asa di mo gusto? Pero ang imong work, I own the company, babe. yeah. Makabiya ka na sa bisan unsang orasan nimong gusto. Oh well, what can I say? Perks of being a CEO. Ay, salamat kay nauli na mo. Oh, nakatuog man lagi na. Nay, Dave, Dave anak. dili na siya na ako, Nay. Dili na siya na ako, Nay. Diyos ko, anak. Unsa may ang baton inday, Nay. Kalaw isa mong anak. Wasi ka diputan. Unsa ang baton, Nay. Dave. Anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!